Daghan na sabtang nasaksihan nga mga panghitabo ug mga chika sa showbiz industry. Atong balikan ang mga top 10 showbiz chika sa miaging tuig. Kung dunay ubang celebrities nga nag-split sa miaging tuig, lahi si Derek Ramsey. Imbis nga manega, positive lang ug naglaom og happy ending si Derek sa iyang newfound love nga model si Joanne Villablanca. Sigon ni Derek nga they enjoy each other's company and very much intrigued sila sa usag-usa. Ug usa sa mga dili malimtan nga panag-uban sa showbiz industry mao ang first time nga gibutang sa stage ang tulo ka mga sikat nga love team sa ABS-CBN aron atbangan ang phenomenal love team sa GMA nga Aldab. Ang ABS-CBN show nga It's Showtime ipahigayon sa ilang 6th anniversary dito sa Araneta Coliseum diin unang gipakita nga nagkuyog ang tulo ka mga love teams nga sila si Catherine Bernardo ug Daniel Padilla, Nadine Lustre ug James Reid ug Liza Soberano ug Enrique Hill. Ang GMA sab niadtong panahona nagpahigayon sab ug tamang panahon concert diin highlight mo ang phenomenal love team nga si Maine Mendoza o Yaya Dub ug si Alden Richards. Ug siguradong nalipay pag-ayo ang mga fans ni Ariana Grande human siya mag-concert dinhi sa Pilipinas ni adtong Agosto. Pipila ka mga artista sab ang mitambong sa maong concert sama ni Alex Gonzaga ug Catherine Bernardo. Musunod nga may trend mao ang guesting ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte sa Gandang Gabi Vice ni adtong Hulyo. Daghang mga netizens ang mi-tweet sa mga quotes ni Duterte ug mi-komento sa mga expressions sa mayor. Ug mosunod sa atong giatangan ni atong miaging tuig mao ang first team up nila ni Coco Martin ug ni Bella Padilla sa salidang Ang Probensyano. Kahimdumang nagpaupaw pa si Coco Martin alang sa iyang role. Giatangan sab natong tanan ang comeback sa Marimar sa GMA Network diin ang mibida mao ang Miss World 2013 nga si Megan Young. Imbis nga ma-pressure sa maong role si Megan Young, kahimdumang miingon nga I'll do it my way. Ug usasab sa mga misibaw nga chika mao ang dating daw nila ni Ella Cruz ug Brett Jackson. Si Brett mitugan sa media nga gidate niya si Ella ug nangweb siya niini. Apan butyag ni Ella nga hangout lang daw ang ila ni Brett. Ug siguradong nakahinumdum pa sab mo sa mga misteryosong tweets nga murag paigo ni veteran comedian TV host Joey De Leon sa It's Showtime. Sa mga tweets ni Joey, murag iyang gibiradahan ang pagsunod-sunod sa pagsunod-sunod sa It's Showtime sa ilang kalye-serye diin misikat ang Aldab. Kahinumdumang doon na sa Pastillas Girl ang It's Showtime ni adtong panahona. Daghang tweets o netizens ang nagtuo nga ang tweets ni Joey alang sa It's Showtime. Trending sab sa miaging tuig ang impersonation ni Melay Cantiveros kang Mommy Junisha sa Your Face Sounds Familiar. Daghan ang mi-react sa iyang transformation ug miingon nga kopyang-kopya ni Melay si Mommy D. Og ning baguhay lang, may trending sab ang pagkadaog ni Maine Mendoza o Yaya Dub sa gipahigayong Metro Manila Film Festival. Nadaog ni Maine mao ang Best Supporting Actress sa salidang My Baby Love #KiligPamor diin kauban niya si Alden Richards, Vic Soto ug Ay de las Alas. Apan si Maine kahinumdumang giunhan na lang daan ang posibleng mubash kaniya ug nag-tweet kung nganong siya ang midaog sa maong kategorya.